Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, maghinusulo na kita sa atong mga sala aron mahimong kita ngayan pagsaulog ni Santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinusulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ng atong mga sala. Dadono ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit o kadait sa mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagdaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatang amo pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa imaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, nga nagpasanay ikaw sa katawhan, nagtuo kanimo, diha sa paghatag mo kanila sa imong grasya, tanawa nga maluluyon ang imong mga pinili, aron ang mga nangataw pag-usab pinaagi sa sakramento sa bunyag. Himuon mo nga masuluban sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga sakop sa labang hukmanan natingala sa gipakitang kaisog ni Pedro ug ni Juan. Ug sa pagkasayod nga sila mga tawo di ay nga wala makaeskwela. Ug nasayran nila nga sila mga kauban di ay ni Jesus kaniadto. Apan wala sila ikasulti kay nakita man gayud nila ang tawo nga naayo nga nagtindog didto uban ni Pedro ug ni Juan. Busa ang mga apostoles, gipagula nila sa lawak sa labang hukmanan, ug nag-ingnanay sila. Unsa may atong buhaton ni ining tawhana, mga tawhana? Ang tanang nagpuyo sa Jerusalem na sayod nga kining talagsaong milagro, nahimo nila ug dili kita makalimod niini. Apan, aron dili masangyaw pag-ayo kining hitabua ngadto sa katawhan, did-an nato sila pagsulti sa ngalan ni Jesus kan bisan kinsa. Busa, gipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles ug giingnan nga dili gayud sila magsulti o magtudlo sa ngalan ni Jesus. Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila, "Hukmi ninyo. Hain may matarong sa tubangan sa Dios. Ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita og nadungog." Tungod niini, gipinahan sila pag-ayo sa labang hukmanan ug unya gibuhian. Wala sila'y kapasikaran pagsilot kanila, kay ang katawhan nagdaig man sa Dios, gumikan sa nahitabo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Daikon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Dagon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang akong kusog ug akong kaisog, mao ang Ginoo, ug siya nahimong akong manluluwas. Magsadya ang singgit sa kadaugan na naa sa tulda sa matarong. Daikon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw, ang tuong kamot sa Ginoo may bakyaw, uban sa gahom. Dili ako mamatay, kundili mabuhi. O gisangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Bisan tinuod gisilutan ako sa Ginoo, apan giluwas ako niya sa kamatayon. Dagon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Ablihi ka na ko ang mga haan sa katarong, musulod ako kanila upasalamatan ko ang Ginoo. Iyaha sa Ginoo kining ganghaana, ang matarong musulod ni ini. Pasalamatan ko ikaw, kagipaninganan mo man ako, ug nahimo kang akong manluluwas. Daikon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Palihog manindog. Sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagdaig ang mga Kristiyano. Ang kodiro mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala, ngadto sa amahan, may pahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon o kinabuhi nag-atbangay sa katingalahang panag-away. Ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay. Buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi. Nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga manulundong saksi, habol og bisti. Si Kristo akong kalauman nabanhaw. Siya ngadto sa Galilea, muuna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw sa sayod kami. Ikaw hari nga mananaog kami in taon kaluy. Amen. Alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, Dalaygon siya, napaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa simana, mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena, ang babae nga gihinluan niya og 7 kayawa. Og milakaw si Maria og ipaybalo niya ang iyang mga kauban nga nasubo og naghilag. Sa pagkadungog nila ni Jesus nga nabuhi og nga si Maria nakakita kaniya, wala sila motuo. Human niini mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila, samtang naglakaw sila padulong sa gawa sa siyudad. Namalik sila og nanugilon sa uban, apan wala sila tuhoy. Sa katapusan, mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an, og samtang nangaon sila, gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo o tungod sa pagagahi sa ilang ulo, kay wala man sila motuo ni atong nakakita kaniya nga nabanhaw. Miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o gisangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Diya usa ka inahan nga nagtan-aw siyang anak babae uban sa mga igagaw ani nga babae usab nga hubag na kayo ilang mga mata. Sige tan-aw ang mga salida sa Koreans, ng drama nga salida. Ingon dayon ang inahan, dali ra kayo mo matandog anang tanaw-tanaw anang mga salida. Pero wa gyud mo matandog bisan lang panglaba sa inyong mga bulingon. Hubag na kay mga mata pero mura gyapon way nahitabo sa kinabuhi. Mga igsoon, mausab kini ang atong mapamalandungan diha sa Ebanghelyo nadungog nato nga dihay pipila ka mga saksi sa pagkabanhaw ni Jesus. Apan ang mga apostoles wa dayon sila mutuo o gani niabot ang takna nga nagpakita na si Jesus kanila o gisaway sila kay wala sila mutuo. Apan sa dihang nakasulti na si Jesus niini, iya silang gipahimangnuan, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o gisangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Laktod nga pagkasulti ang sugilanon ni Jesus, apil ang iyang pagkabanhaw mga igsuon. Di lang day usa ka sugilanon diin kita matandog, kundi usa-usa katawag nga mahimo kitang buhing saksi sa iyang pagkabanhaw. Kung ato akin ipamatuod, dili lamang sa itong mga pulong, kundi sa atong mga buhat o pagkinabuhi. Dili lang utata nga sama lang nagtanaw og salida, matandog ta, mohilak ta, pero diha ra kutob, kundi usa utata o kabahin ta sa sugilanon, usa ta sa mga artista nga naapil sa sugilanon nga nagpadayon pa ang istorya o ato kining ipakita diha sa atong inalaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ang pagkabanhaw ni Jesus tawag usab kanato nga mahimo kitang mensahe diha sa atong isig katao. Amen. Palihog manindog. Magampo kita karon ngadto sa Dios atong Amahan diha sa Espiritu sa iyang nabanhawng anak aron tandugon niya ang atong kinabuhi. Moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan mapuno sa Espiritu sa nabanhawng Ginoo sa iyang pagmantala kaniya ngadto sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga itugihan nato ang atong kaugalingon ngadto kang Kristo, agig pagmatuod sa atong gugma alang kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami.
nga dili unta kita mubatig kalagot, ngadto kanila nga musupak kanato. Hinuon, iampo nato nga mabag-o sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton, mahupay diha sa ilang giantos, kay mituo man sila sa nabanhawng Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga imong tangisipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, ngang halang don Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, makasinati sa makaluluwas nga gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Amahan, ihatag kanamo ang kaisog sa pagsaksi sa nagsingabot nimong gingharian. Itugot nga sa kanunay tumano namo ang imong kabubuton ug sa ingon mahimo kaming takos sa imong mga panalangin. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ng atong mga halad gawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig o paghimayat sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tubok niyang santos nga simbahan. Itugot na nga muyo kami Ginoo, nga magmapasalamaton kami kanunay ni pinaagi ni mga misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Aron nang walay hunong nga mga buhat sa pagluwas kanamo, mahimo unta dinhi kanamo nga tinubdan sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamaton kami kanimo sa pagdaig sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya ang among karaang kaalaot natapos na. Usa ka kalibutan nga nagun-op gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod nini uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan o usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa himno simong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos kayo ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos din mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya sa paan, mipasalamat kanimo Amahan, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon may kuha siya sa kalis, may pasalamat pag-usab kanimo amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo kalang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nga ni. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa mahingpit kami diha sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, sa makaabag nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag simunaw. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton atas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, dihas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, gamit ang pagampo itudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa mga langit, Pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dili sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayo tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kay ikaw buhi ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato ipakita ang timaan sa atuang panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ni pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Akto sa espiritual na komunyon.
Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy-i ang imong katawhan, o gitugot nga kami nga imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan. Makadangat sa imaya sa pagabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Giawhag ang tanan sa pag-apil sa tong Holy Hour karong gabi alas 8 ngadto alas 9 nga mao ang hagit sa to ang talahorong obispo, ang Holy Hour for Peace. Labi na nga dagalan karon ang gubot nga mga nasod o naggubat munang hinaot makahatag mo higayon alang sa tong Holy Hour for Peace karong alas 8 sa gabi. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo.